Si Vanessa nagawa ng cake. So, mauna iyang cake. Mauna iyang gibuhat. Kahit kaya lagi kay hugasan. Dagan kay hugasan. Muna iyang gi. Magipabakasyon lang ninyo sila. Sila ang gibabak. Gay, mo balik na po naglarga. Oh, balik na po na. Pero dugay pa eh. Ano yung giluto? Initan ba yung sila doon? Tangan niya ki, chocolate, ambot isa. Ay, di ko gana kay tamis kayo. Kani tamis kay imong cake. Pangitag cake ditong parat daw. So, karon, it's your turn. You clean the kitchen. No, I just wash what. Wash what did I everything. use? Sabo dia, ikaw ba? What? I just wash what did I use? Naluto na siya. Nagibutan na niya sa Ref. I'm so sleepy. Huh? Chris! Hi, people. People sa mag-eat. Kalibutan doon. Dagang, banisa na pa eh, mangga. Hay mang mangga. Saan na yung mga gawin lapsin na? Ganimi. Naku. Kulatan! Saan ba? Ikaw mahulog kayo. Makulatan ba yan? Malat, malat. Hala, ay, nagkikahon. Kaigat ba? Why did you open this one? Oh my God, your cake is so disgusting. No. Why disgusting is not disgusting. It is disgusting. Look at the cake. Wala na day mangga, Chris. Mga pa, banggawa na kayo. Pila na nga. Ma, doon na ni ka ano, iligo. Oh, wag gini kay ligo. Nya tapulan kay baday, giliba. Kantuan na po na kanila. Gahapon pa po ko. Ayaw pa makatry. Gahapon pa niyo. Okay lang na, kayo na. Nga bang wala mo tanig? Wa jud ko gawas-gawas ni. Nalagi ko dali 2 days. Anak ito si... Nilayas na mo dito sa inyong mga amo dito. Sa... Oh, marami gipan, guyod beto. Ako po dito ako kay Gina stay. Bito mingaw kay ko diri di ako ra gid usa. Oh, sige ko katawa kay imong mama diri siya na po di sa mo kabuang. Ako ra gid usa. Ingod siya. Kahadlok mo ora diri kay gibayros ko. Like kapag init kay Init kaayo, oo. O saan kiti kay mag-bite na lang. Di Di may magkita Sa sa Sabado, hapon gabi na. Hindi ko magawas nagkasakit ba ako tin. Oh. Kay Okay. kung napasanay ba na mapasitin siya. Kinsa kung magpositive na siya kung magpasalayba ka. Pero nag-PCR man ko ti. Nag-PCR ko to 2 beses, negative man. Naglain lang gid ako, pero wala ko gilantan. Grabe lang gid kapingot akong ilong, ug akong ubo. Tungod to sa kuan side effect sa Pfizer. Wala ko ba ng Pfizer no? Nasakit naman ko pa. Ay nag-third dose ka? Wala. Ang Pfizer man god, ang Pfizer murag kalabanon niya mauna kuan siya kayo sa lawas. Magkasakit ka. Oh. Ang Sinopharm Magkasakit ang kapatid. ng amiguhon. Kanya, unsa man na? Mao dili kayo Asa kuan mo sa phone Sinopharm. No? Dili kayo Di mo puno ka masumbi. Di ba masumbi? Pero online ang puno tayo. Kita na daw nga. Every 6 months. Kung mga zombie na tayo, after 2 years, magkita na daw ka sa cemetery. Huy, kanusa ka natigo kay ay. Adto man ka masumbi sa langit. Semperno ba? Diya parehas ang good na sa kuan ko. Pareho man na murag. Kuan naman na. Parehas May sa thought na malaria. good na sa ano. Parehas gud sa hipa, naman na yung mga vaccine ng hipa, mga malaria. Pero kuan man daw. Kita rin atik sa bayan ko ba kanang ko gi-business yun no. Kita rin atik. Pero gi-business. Pero obliged gihapon ta every 6 months magpa-check. Magpatuloy na yun. Every 6 months di ay. Yeah, kung ma-expire pa siya every 6 months, tiwa pa ba yung vaccine na mag-long last of years? Ang Diba, mauna Pfizer pa na 3 3 years. Pfizer, 3 years. 3 years? Di, mura na gud ng bata. Ti, suman gud ng bata bagong anak. Usa ka, 2 ka buwan, ninigduso o bakuna, maglagnat po. Oh. Mura gud na gud bata, good. Yawa po no. Every 6 Mura tag months may balik pagkabagong anak ba, no? Sa Pilipinas, isod ka ayo Pait dito. ka isa. Ang doon sa luwag, maon makabaksin. Mao gyud. Kwarta man dito ginugusyo man. Nya uban, aktihan pa kayo sa tanan, di pa magpabaksin. Dagan pa kayo ati-ati. Mao gyud. Tinuod jud. Di po ka,
Hindi ka ayo. Koy, kisay maghugas diri, way nang hugas do. Ala, ako pa'y pahugason ninyo. Di mo maluoy na ko, ako pa'y nagluto diri, ako pa'y pahugas. Agoy. Kuanig sudan, day, alin na day, pagkuha na sudan na day. Para, kuan day ba? Not me. I will go now. Ay, muli pa ka? Asa ka? Sige, bako sa kong aso. Kuha na sa iro. Araw din. Bako sa kong aso. Ay, mau ba? Pagkuha na day. Okay, quarantine man I'm so busy with my dog. Eh, wala yung atin. Ay, nakakalagot. Huwag na lang ipa. Samtang-tang kuman ang iruap eh. Katong amo ba nga, dagahan na day kay si Grace, di na makay na ukag kung niya. Isuna to na sa rape kay, masira ikaw na isda din yung una no, lamig ko yung isda yung una. Lamig ko yun. Ay, pasayan. Banisa, ikaw ba? Mauni akong katakanan ni Banisa. Mabuang ko ba yun, Banisa? Tanawar ko na siya di kay Bob. Magluto, di ka nun. Ang dahil, gimingawan ng kadira, ikaw raw sa kalulungawin sila. Di day, pasaway sa day, uy. Pasaway. Di kay Bob mo limpyo. Pasaway na sila day. Now, pag ginahang na ng Emirates ID, magbabaksin na, bre. Bot, Banisa. Dagan hugasin day, labay basura. Wala pang rekomenda na kailangan magbabaksin ng mga tao. Wala rin pabaksin. Karoon noon na kinanglan, tsaka ako nagkarakana. Day, isda, day. Inununan. Maon siya ipakita sa lulo, ma. Walay pagita. Wala pa sa loob. Pero effective na kahapon dahil. Nakasud ko dito, wala. Wala pa?